isolbahin ang mga tao mamatnig na nakito. Kaya naman yung solusyon mo. Leader is not a problem. Leader is a solution. Job 9:10, He performs wonders that cannot be fathomed, miracles that cannot be counted. Si Lord, maghimo siya og mga milagro, mga dili katuhan, katingalahan, nga butang nga dili matugkad, dili maihap. Pulong sa Ginoo makausab sa kinabuhi. Sa sugod magkatawa-katawa ra ang uban kay dili po sila kay kasabot, but mao ni ang makapausab sa atong kinabuhi. Nga ang luoy nga life mahimong kahanga-hanga nga kinabuhi. Ang tao nga ginatamay, gina-look up na, mausab ka, umutuo ka sa pulong sa Dios. Kung magpabilin ka diri, dili ka magpabilin nga hingana ra nga level. No, you believe in the word of God, mutuo ka sa pulong sa Ginoo, ma-transform ang imong life.